Mao ang sunod-sunod nga sunog sa dakbayan sa Cebu nga miugdaw sa ubay-ubay nga kabalayan sa barangay Duha Fatima ug barangay Labangon. Samtang tulo ka mga iro ang namatay sa maong sunog. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Una, miulbo ang sunog sa V. Aranas Extension sa barangay Duha Fatima, Cebu City, pasado alas 6 ganang buntag. Gitabangan sa mga bombero sa pagpawong ang sunog hangtod hingpit kining nakontrolar human sa pipila ka minutos. Milamoy kini sa 11 ka struktura ang hingpit nga naugdaw. Nagbilin og 192,500 pesos nga danyos ang sunog. Gisusi pa sa Cebu City Fire Investigator ang hinungdan sa sunog. Dumugog kay ang aircon daw nila maunungdan sa pagka-karon. Kadungog ka nga na ni buto, ma'am? Mauna po pag ako na sa kayo, naada siya ni buto-buto. Samtang, duha ka mga iro ang nakalas sa sunog sa Duha Fatima. Gisuwayan pa sa pagtabang sa mga bombero ang mga iro sa pamasin nga maluwas kini apan napakyas sila. Samtang mitubag ang sunog sa sitio Nalsubi, barangay Labangon, pasado alas 9 usab ganinang buntag. Naglisod ang mga sakiran sa bumbero sa pagsulod sa dapit tungod kay suok kini nga bahin. Gisumpay-sumpay na lang nila ang mga hose aron maabot sa fire scene. Human sa pipila ka minutos, nagkontrolar usab ang sunog diin ni sangpo sa pagkaugdaw sa tulo ka balay, samtang tulo usab ang partially burnt. Matod sa tag-iya sa balay nga nakugang sila diha miulbo ang sunog, human matod pa nagduha ang puspuro ang iyang apo nga atua sa silong sa balay. Niya naman ang akong anak sa silong nga, ma, sunog. Na, anak ko na naog ko. Pagkuha na sa kayo, dali-dali kog naog. Akong gibubuan. Ako pagayang gikuan ang pum para ipaatras ako ang pum para dili masunog yun. Duha kong puspuro. Ingon sila. Ingon akong anak. Gipaubos pa sa investigasyon sa Cebu City Fire Office ang nahitabong sunog nga ni danyos og 375,000 pesos. Under investigation pa ni sir, wala pa sad may kasulod dito kay ongoing pa ang firefighting dito sa sulod sir. Matchsticks na to, lighter, taguan ginato kanang dili maabot sa mga bata. Human hingpit nga napaw ang sunog, nadiskubrihan nga naapil sa pagkasunog ang iro sa usa sa mga nasunugan. Natrap matod pa sa second floor ang iro atol sa sunog ug dili madawat sa dalagita ang nahitabo sa iyang fur baby. Samtang gipaniguro sa Dakbayan Sugbo nga maatiman ang mga nabiktima sa sunog. Ngadlaw, duha ka sunog na hitabo. Di nahitabo usab dito sa may B. Aranas, sitio Santa Monica, barangay Duha Fatima. Well, of course, sa gihapon sa mga pangitabo nga sa Manili, wa magitilaing mahangyo nga to sa ato mga kaigsunan kinamagmabilang tayon ta. Ilabi na mga paimang no nato nga dili nato tugutan ng mga bata magduwa-duwa og puspuro og lighter. Kini ang ikaduhang sunog nga girespondihan sa atong kabomberohan diri sa Dakbayan sa Sugbo karon lang adlaw. Pahimangno nila nga magmatngon aron malikay sa sunog. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.